by a different name. I'm running on heartache when I feel betrayed. Hello mga idol, welcome back sa akong vlog. Karon nga adlaw, grabe ka espesyal kay ikaduha nako ni pagbisita diri sa Bulao Cold Spring. Lagi mga idol kay kini nga lugar dili gini siya makapasumo sa atong paglaag kung i-choose nato ning Bulao Cold Spring. Kung mag-anhi mo diri sa Bulao Cold Spring mga idol, muagi pa gyud mo og hanging bridge. Pero kining hanging bridge ligon kay ni nga pagkahimo. Bala magtuya-tuya kini, pulbaan man ka muagi, pero kini nga hanging bridge safe kaayo ni. Diri nimo makita ang kalimpyo sa tubig mga idol. Tan-awan ninyo ang palibot samtang kami nga lakaw padulong didto sa pinakatumoy ani nga hanging bridge. Kay nakatabok naman ta sa hanging bridge, karon maghulat na pud ta sa atong sakyan padulong mismo didto sa Bulao Cold Spring. Pero mabaklay man siya kay lagi gikapoy nag-ubaklay gikan pa dito sa taas agi sa hanging bridge. So karon nagsakay nami og bunggo padulong didto sa Bulao Cold Spring mismo. Shout out day ko sa akong mga kauban dire. Samtang kami nga nagsakay anang bunggo, grabe ka lingaw ang among experience ana mga idol. So finally na nagita sa Bulao Cold Spring. Mo ni ang palibot diri mga idol. Before ka makasulod sa Bulao Cold Spring mismo, pwede pud ka mag-picture taking aning I love Bulao. So pahingmang no sa moagi mo hanging bridge, makita ninyo ang mga panghimangno nga angay ninyong mahibaw-an og moagi mo sa hanging bridge mga idol. Pag-abot na mo sa area mga idol, mao ni among nakita ang tin-aw kay nga tubig diri sa Bulao Cold Spring. Dili lang kay tin-aw kana mga idol, pagligo na mo ana nga tayo mga idol, grabe ka bugnaw. Suwak kay ni karon sa tag-init kini nga lugar. Pahibalo lang mga idol, mag-anhi mo dani nga dapit kabatuhan gini siya. Careful lang mo ani kay dagko ra bang bato, maligyas unya mo. Pero swak kaayo ni nga area mga mas idol. Nindot kaayo mga idol kauban nimo ang imong mga higala, pamilya diri nga dapit. So maura ni akong video mga idol, salamat kaayo sa inyong pagtan-aw ani nga vlog. Daghan kayong salamat di ay sa mga tao nga nag-uban namo diri sa Bulao Cold Spring. Kay lagi kini mga idol, ikaduha na namo ni nga pag-anhi dili gid ni sumo nga lugar. Daghan kayong salamat ni Sir Antonio Ligaspi nga gikan sa Australia. Salamat sa mga tao nga nag-uban kanamo. Kung niagi ni sa imong wall mga idol, paki-share ko ani nga video og like. Salamat kaayo sa inyong mga suporta. Pagbutang mo diya mga idol og taga-asa mo sa comment section kay ato nang masahon or ato nang replyan ang inyong mga comment diya. Daghan kayong salamat mga idol. God bless us all. Bye-bye!